Hala, kinig yung mga tawanan ni ba? Nalang gani giparking diya nga gwapo nga sakyanan. Ila da yung kawatan. Mga bintahuso jud kini mga tawanan niyo. Maayor gini pamatyo ni mga tawanan ni Baharon. Maundang na ang nilang binuhatan nga dili mao. Itugan gyud mong angkol abing karon. To ara. Grabe daliar kakuwag cellphone oy. Grabe yung kayo mga tawana ba? Swito yung kayo manungkit o ka naman lungkam ba? Pantay lang mo karoy, tugaan kita mo. Naunsa naman yung mga nangkaan ni oy, gipang balot na gani, mga daot pagid mga buak, pastilan. Kulabing, kulabing! Oh, unsa naman pod? Susbing, kagahapon ang gikawatan, imuang mangka. Karon surbol ko katong sakyanan ng parking dito ah. Imuha to ba, gikawatan na po nila. Pertig yun yung mga bata ba, perting labtuna. Pantay lang ni Ron. Tara sabay kami. Ay sabing, matay morag tiway na gito karon mo cellphone ba? Tama jud ka. Nakoy cellphone dito, duha ka mo akong gibilin. Oo nya. Unsa pa may gilangay-langay na mo diya ah? Sabad diha, ikaw may naglagay-langay eskoba, tara na. Tara tara. Tangar lang soy. Oh, nung naman sa kaoy. Unsok ni, sama man eh. Sapa kay. Abot to tag-iyaron. Kita ko. Yaon sa naman ako ni nga. Apa kagikan di ay. Teras gawa ni mo Mil. Uy, madaman taning trabaho ni mo ba? Sus ay nagreklamo diha. Taguin na kay maabot ang tag-iyaron. Ikaw ba, wadyo ko na tagambag, ibang pintik na tagahapon. Sus pastilan, di lagi ta mapintikan ron kay way nakakita sa kuha. Sureball kini pagkuha nako. Di bitaw mo sakpan bitaw. Tanawa ron, asa si Kulot. Tuwa hospital, nagpa-x-ray, kinabana spinal cord, kinatagak. Ikaw gyud Mil ba, kanang kakiriwan mo, mukiraw, guni mo kamot ba? Sus pastilan, uy mukuan pagyud mo nga. Mura binito pa maagi na para mabuhi ta. Sige mo gyud mo reklamo. Ay, gitagawa na lang na bakit maabot to tag-iyaron pastilan ninyo eh. O sige, basta tinaro at magbahay na nek, sa kabakit, pagsit kinakuha. Oy, Dams. Oy, Ulid. Oy, Bing. Kakita mo dre Dams, ulid ug nay kawatan mi dagan dire. Lah, wala ba, Bing? Nawa po dyan ko kabantay, Bing. Kay ganiya rami dere, nagpabugno rami dere. Unsa po na gikawat, Bing? Gilungkab akong sakyanan, gikuha akong duha ka cellphone. Na! Saya nga ato, oy. Nawa, gini galang-alang, Bing. Gitagduha po gidi ay. Tagpila na ito, Bing. Duda na ko, Bing. Mahal gito ba? Na, parting mahala to ang nagkantida na to murapog motor. Nya ikaw bisig kakita ka ba? Atik-atik ra ka diha. Usa may lingo na ba? Atik-atik ra ka ba? Ay, naunsam ka, Bing. Uy, amang mana. Normal ra na nga maglingo-lingo ra. Oh, sige, pangutan na, Bing. Kung basig nakakita din na. Hoy, pagtarong na ba? Sige kakita ka wala? Uy, nakakita day ka? Naunsa naman ka, Bing. Uy, lain sa di nakakita. Nga di man na buta, amang ra man na. Ikaw, Bing, pataka-taka ra jud ko, mamuragwa na jud ka na mao ba? Haywa na mao nga tinuod ba jud kayo nga nakawatan ko. Biyansa mo, biyansa mo. Dukra mo sa Bing. Dagar si Amin. Ana ba sa Kita mo ni ang kulabing? Narito yung dagan. Dong dito, kawatan. Usog kayong dagan. Kawatan? Oh, padong dito. Yang gigukod. Mao ni kawatan no? Hoy, pataka kang istorya. Mao ni kawatan ba? Oh? Hoy, baba di mo amang na. Mao ni naungan ni ba? Mao ni. Oh, awa. Ay, Aya. bagyong ka, bagyong ka. Awa. Aya, manangin toy. Taka ra mo kag panangin. Ano, di mo ni nag-abri sa portahan sa... Amang na, si amang na. Dili man hilabtanan. Ayaw pangatik diya, ayaw pangatik. Buyagar ako da. Asan sipon, asan sipon? Hoy, pataka ra kang pangukay. Ang sipon. Kasi silpon, dapat silpon. Ba lagi? Duda ko ani kayo nakawat kay binabang maamang ni kumpleto na kamoto makapanungkab na. Dili na inana koy. Sipon. Butan na mata, butan na, butan. Unsa ninyo? Hoy, sa kuha ng papa. Hoy papa, kinsa ni sipon? Tawang dagway, tawang naong. Oh, aktang yabing na. Patay. Aktang yabing na. Kinsa may nakuanan eh. Patay mo ang bingron. Ah, kasi may naghataka niya sa magkita na ni pre. Patay lang mo tukat mo abing. Hoy, hoy, koy. Hoy. Patay ta ni ron pre. Nakitaan man kung Jake ko yung nagkuha ko sa kanan di ay. Na, napakay-pes na istorya nga hinlo. Ikaw mo trabaho. Bataan eh. Unsa, batay palig-alig. Hindi mo ka kabalo. Dagaan mo din kita. Iya, impas ta ni ron. Sipat yung kawatan no. Pastilan. Bing! Uy. Nakita nyo ko ang kawatan. Asa man? Asaman? Tuwa dito sa lingkuranan. Lingkuranan. Katong gitambayan nila damulag kung nila misa. Dili ba to sila nagkuha daw? Dili, ako nakakita, Bing.
Ako'y nakakita ang nagkawat katong nagpaamang-amang. Pastilan, pantuk ra kay parte niya nga atik-atik, pantal na turon. Gusto ko yung anak ba? Kana bing pinti ka gotro bing. Tara, tara. Tara. Oy! Oy, Beng, dara Beng! Oy. Nagkuha Beng, cellphone Kaya nagkuha. Muna na nilabot. Tawa lagi. Itagaan niya cellphone, ano sa iyong regalo? Kinawat din! Ano siya, regalo sa mo. Lagi na ko silpon duha. Huwag gina yung cellphone bigla. Beng, Ay, tawa, wala siya ka, Beng, piyo Beng, niya. may labot ana Beng! Beng, dira na Wala Beng. may labot, wala may labot. Dire, tindog dito, tindog. Labot sa Beng. Laptano kay Knaong, oh, pamangamang pa! Uy. Ay karon, patay karon. Di ko pala ko. Ikaw koy, makabalos ako nimo koy. Ayaw dagan. Lala karon, Talikod, patay karon talikod. kuwatan ka. Talikod na. Patay, patay! Beng. Ay! Talikod, dito, dol. Lakaw. Yan, irog yan, ya. Atubang, atubang. Anong kawatan ka? Kanang agtang nino. Wag mi klaro matawanan inyo jud kung gibaligya ba. Mauna, nagtanong bang ka? Una nimo. Tara koy. Takar ka pangawat si Abing pwede mo kawatan. Sige Beng, amping-amping mo Beng! Sige Beng! Sa sunod gani, og nakahilabtan, sura gid nga may makita. Agay, inaya kay sakit kayo. Agay, inaya lang po na sa likod. Bakit yung sakit ba? Hindi ka babadlong. Sursuray mo ikawatan ba? Si Abing pag yun, pastilan mo eh. Agay, ay. Pag-ilon mo na dua. Inyo akong gibaligya. Mura mong mga kuhan. Mura mong di mong makawatan mong dako. Salamat ka mo rin iabot Yoya ni mo. mo kiday. Ay, agay, inaya. Agay,